Shout out day ko sa mga naay kalabaw diha og kanding, baka pwede day dire ilawig o. Labong ka isag buto akong ipasab-sab ako tong kwaon ng kalabaw ni Lolo Muloy. Akong dalaon dire kaya akong ilawig o. Diba? Lamyo kayo. Kami kayo ning kaunan sa kabaw, baka, kanding. Yan o, mahogani. Dagko na. Ano siya si dire dagko ikaw. Yan nga lugar. Sus. Piting ka. Dagana sa Carabao grass. Kayong Laguna. Nadako kayong kahoy o. Sikog tanga sa taas ba kaya basig na isalag sa banog. Atong sakon kung naa. O dako kayo. Sikog yangod basig na isalag banog. Sada pa iglilim nga kahoy diri. Sada kayo kay landong kayo. Dayon ako dayang ipangutana ninyo unsa ni siya nga kahoy. Karon ko kitaan ni siya o dako kay dahon. Dako pa sa imong ulo. Pwede na siyang iakdong. Diba? Pwede nang iakdong. Diba? Dako kayo siya nga dahon. Tindak was pero yung punuan mo ra siya germelina. Tingkadag ko ang dahon. O kabalon sa ni siyang kahoy day. Napo day sila diri murag rumlon. Pero nasa gagmay kayong tunok. Gagmay ra siya kayong tunok. Okay ra siya. Siya makatunok kay na di man kay gagmay ra man kaya. Pero tong sa uban nyo itong buli siguro to karon padayon ta diri sada ka siya na puro kahoy puro siya kahoy okay napoday sila dako kayong parakata diri parakata mga dalisin sa lagan ug antulyaon na dako no kay siya na di na mahalog as in mga sa kadupag tunga lawas sa gidakon palabanan gidaghan diri mahogani ug kanang kahoya o munay gadaghan kana siya kahoy dako na siya mura siya og hansa gani murag kamalunggay ang dahon gidagkoon din siya diri iapi ba iapi nakaw day ta ani puting kadaghan ng kahoy mahogani dagko na siya pwede ng gabson ako na dito sa karsada din balik na ta sa parking mo din siya high school diri sa Ateneo.